Gipaklaro ang Persons with Disability Affairs Office sa Davao City nga walay pekeng PWD ID sa syudad. Ani ang report ni Argil Relator. Per investigation in my office, wala ko'y nadawat nga na fake PWD IDs. Sa Davao City, there is no such thing as fake PWD IDs. Kini ang gibutyag sa Persons with Disability Affairs Office kun PDAWHED sa Davao City. Human migawas ang impormasyon nga dunay mga restaurants nga nagsuting peking PWD ID ang gipresenta kanila aron maka-avail matud pa og 20% nga diskwento ang customer. Ang nakitang problema, gina-verify sa mga restaurant sa DOH ang PWD ID. Bisan dili man matud pa kinahanglan ang verification sa DOH subay sa balaod. Dugang sa PDAW, dunay records nga dili makita, sanglit dili matud pa updated ang Philippine Registry for Persons with Disability sa DOH. Hinoon, existing man ang record sa lokal. All you have to do is to accept the PWD ID as long as it is government-issued ID sa atong local government. Basta nalay perma ni Mayor na initial sa ato ang department head, Sophie na siya. Sa karon, ana sa 30,000 ang dunay PWD ID sa Davao City. Dunay partnership ang PDAW sa Association of Restaurants sa syudad aron ipahibalo ang paghatag og diskwento sa PWDs. Positibo ang panglantaw sa PDAW sa ginaduso sa Davao City Council nga pagpatuman og Citizens ID o ang Unified Davao City ID card diin lakip ang PWD sa upat ka kategorya sa ID. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.